nga ang pag-anhi niya sa kalibutan maoy kini bang ah, paghimo og aminda, no? Sa unsa man nga kining katuyuan sa balaod ngano nga kini iyang gihatag sa tao, no? Walay kausaban mga igsuon, no? Walay kausaban kung dili matud pa mahanaw man ang langit, ang yuta walay kudlit o tulpok nga pagasayloan mga kaigsuonan sa balaod sa Dios. But pasabot walay amendment nga gihimo mga igsuon. Kung dili ang tanan nga gisugo sa Dios, particularly gyud sa napulo ka sugo, wala gibungkag sa atong Ginoong Hesukristo. So, atong hisgutan karon kagabion mga igsuon, ang adlaw ng igpapahulay sa panahon diha sa bag-ong tugon. No, sa mga nagapaminaw karon sa radio, kung doon na kamoy pangutana, open ang atong linya, open ang atong text line, 0905-893-5385. Balikon ko ang atong linya karon sa atong cellphone, sa mga nagamonitor sa radio. Asa ka man nga dapit nga nagpaminaw karon, welcome kaayo ang imong pangutana. No, dinhi ka man sa Davao, Tagum, Mati, o dinhi sa may balay-balay Bukidnon, dawaton nato imong pangutana pinagi sa atong text line 0905-893-5385. 0905-893-5385. Sa ato pong mga viewers sa Facebook, sa labi na gyud sa atong mga kaigsuonan, kahigalaan, nga adunay idea nga buot atong isgutan mga kaigsuonan, no? Ilakip sa atong pagtuon karon additional nga mga ideas. Dawato na to pinagi sa inyong pag-comment diha sa live na to nga program sa Facebook. Happy viewing sa atong usa-usab ka pastor, no, diha sa may Cebu City, kang Pastor Napoleon Di Costo, watching here in Cebu. God bless this ministry and to all viewers. Thank you very much, no? God bless usab kaninyo diha mga kaigsuonan diha sa Cebu, sakop sa Central Philippine Union Conference. Og sa Luzon usab sa Northern Philippine Union Conference mga kaigsuonan. Okay. Now, balikon ko ang atong mga kaigsuonan. Welcome kayo ang inyong mga additional ideas, mga dugang nga mga pagtulunan nga atong ipadangat o atong ipahat dinhi sa atong programa pinaagi sa inyong pag-message sa pag-comment diya sa live na to sa Facebook. And then, sa mga nagasunod ka nato karon sa radio, open ang atong text line 0905-893-5385. 0905-893-5385. Now, unang punto mga kaigsuonan sa paghisgot nato sa adlawng igpapahulay diha sa bag-ong tugon, wala tay laing unahon nga paghisgot kabahin sa pagkinabuhi o sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. No? Tungod kay mahinungdanon kaayo nga masayra nato tinuod ba gyud ang gisulti nga sa iyahang pag anhi niini nga kalibutan alang sa pagluwa sa tao, wala ba gyud niya o kay ato magituuhan nga wala niya lapasa, wala niya gibungkag ang kasuguan. So atong sulayan og susi mga higala, mga igsuon sa iyang kinabuhi mismo. Ang record sa balaang kasulatan sumala sa Lucas 16 bersikulo 17 nagtug-an mga kaigsuonan nga masayon pang mahanaw, no, ang langit o ang yuta kaysa mawad-ag kahulugan ang usa ka tulpok sa kasuguan. O mo kanay usa sa kining gisulti mahitungod sa kasuguan sa atong Ginoong Hesukristo. Nganong nahilakip na to ang kasuguan sa adlaw ng igpapahulay? Kay ang adlaw ng igpapahulay
naa sa ikaupat nga sugo mga igsuon. Naa sa ikaupat nga sugo. Now, balik ta sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. Lucas 4 versikulo 16. Usa kini nga magpasabot, no? Pahayag nga nagapasabot kanato nga ang atong Ginoong Hesus nagsunod sa pagtuman sa pagbantay, pagbalaan sa adlaw nga ipapahulay. Lucas 4:16 nag-ingon, og siya miabot sa Nazaret, diin didto siya magtubo, og sumala sa nabatasan, siya misulod sa sinaguga sa adlaw nga igpapahulay, og siya mitindog aron sa pagbasa. Sumala sa iyang nabatasan. Dili lang ni siya usa lang kapanghitabo. Dili lang ni pipila lang kapanghitabo. Kaya ang giskutan, makiksunan, sumala sa iyang nabatasan. When we talk about character o iyahang naandan, iyang nabatasan, it takes many times mga kaigsuunan. Ngani, mauna gyud na ang iyahang gikinabuhian. No? Kaya ang imuhang pagkinabuhi, ang imuhang aksyon, kung kanunay na nimo ning gihimo mga kaigsuunan, mahimo ni nimo ning kinaiya. Muna ni mahimo nimong batasan. So, sa kanunay niya nga pagsunod sa balaod sa Dios, kauban ang pagbantay sa adlaw nga ipapahulay, nahimo na ning batasan sa atong Ginoong Hesukristo. Higala o gisuon. Diha sa bagong tugon. Sa panahon ni Ginoong Hesus, lakip siya mga igsuon nagbalaan sa adlaw nga ipapahulay. Dili lang di kay niadto sa dito aron mobasa. Part ni mga kaigsuonan sa ilahang pagbantay sa adlaw nga ipapahulay. Ang pag-adto sa sinaguga ug sa ato parong panahon karon, pag-adto sa simbahan aron sa pagtuon sa pulong sa Dios. Pwede magtuon diya sa balay, no? Pwede magampo diya sa balay, pwede magdayeg sa Ginoo sa balay. Pero doon na kita'y natudlo nga panahon, labi na gyud sa mga nagasunod sa kasuguan sa Ginoo, nga nianang adlaw niana nga panahon, batasan sa katawhan sa Dios nga muanha gyud sa balay alampuanan alang sa pakigtagbo sa Ginoo, pinagis pagtuon, pagsimba, pagtuon sa iyang mga pulong. Mausab ni sa kapanahonan sa atong Ginoong Hesukristo, mga higala og mga kaigsuonan. Okay. So, balikon ko, salamat sa atong mga taster. No? Happy listening sa atong mga suking tigpaminaw diha sa Davao City. Labi na gyud diha sa May Agdaw. Salamat sa inyong pagsunod. Now, ang adlaw igpapahulay mga igsuon, dili lamang ang atong Ginoong Hesus ang naghatag og sulundan, example sa iyang panahon, bisan pa ang iyang mga tinun-an. No? Kay ang atong giskutan diha man sa bagong tugon, bisan pa ang iyang mga tinun-an, ug bisan pa gani sa diha nga ang atong Ginoong Hesus nalansang, namatay na, no? After sa iyang kamatayon, nga ang mga tinun-an, ang iyang mga sumusunod, padayon gani gihapon sa pagbantay sa adlawng igpapahulay. Atong basahon ang naisulat sa Buhat 17 versikulo 2 mga higala. No, kabahin kini sa kang Apostol Pablo usab nga iyahang na kuha nga mga pagtulun-an o pagkinabuhi sa iyahang pakigkuyog-kuyog diha kang Ginoong Hesukristo. Okay, dito man, sa mga apostolis usab, nga nakigkuyog ngadto kang Ginoong Hesukristo. Kaya na-convert ni si Apostol Pablo makigsunan, wala naman si Ginoong Hesus. So, dito po niya ni-adapt mga igsuon sa mga apostoles nga gikauban sa atong Ginoong Hesukristo, kaya wala man sila nag-contradict og idea, mahitungod sa adlawng igpapahulay. No? Wala tay mabasa mga kaigsunan sa balaang kasulatan ka mga new converts o gatong mga
kanhi nga kauban sa atong Ginoong Hesukristo samtang siya buhi pa, nag-argue sila kabahin sa pagbantay sa adlaw igpapahulay. So ang kinabuhi ni Apostol Pablo nga iya po ning nasundan sa mga apostoles, disciples ni Ginoong Hesus, buhat 17 versikulo 2 nag-ingon. Og sumala sa iyang nabatasan, si Pablo misulod ni ini og sulod sa tulo ka semana siya nakiglantugi kanila pinasikad sa kasulatan. Oh. Subot kung ato ning hisgutan mga kaigsuonan, si Apostol Pablo nakig-uban sa mga nagasimba, nagabantay sa adlawng igpapahulay. Sulod sa pipila ka adlawng igpapahulay mga igsuon. No? Tulo ka semana, but pasabot tulo ka adlawng igpapahulay, nakig-uban siya. Unsa ang ilang lantiguan? Oh, lantugian. Unsa ang ilang gilantugian? Dili ang pagbantay sa adlawng ipapahulay. Ha? Kabahin sa pagkamisiya sa atong Ginoong Hesukristo. Uban pa nga mga punto, pero walay adlawng igpapahulay nga gisgutan nga dunay mga naguna-una kahuman sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo, wala na ang pagbantay sa adlawng igpapahulay tungod ang uban, tungod kay wala na ang balaod, ang uban, bisag naa pa ang balaod, dili na ang ikapito, kundi ang adlaw na sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesus. Pero, walay gitawag na tog paghisgot ni ana gabahin sa mga sumusunod sa atong Ginoong Hesukristo, sama ni Apostol Pablo, Apostol Pedro, sa tanan nga apostoles, walay nahimong diskusyon kabahin sa pagkawala sa adlaw igpapahulay mga igsoon. Gani, sa atong nabasa, padayon ang batasan ni Apostol Pablo o ang iyang naandan nga muadto sa sinaguga o sa balay nga alampuanan o sa ato paron simbahan atol sa adlaw igpapahulay mga igsoon. Okay. Now, ang ato usab nga mabasa sumala sa Lucas 23:54 ngadto 56, ang mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo, ang ilang pagbantay sa adlawng igpapahulay mga kaigsuonan, sumala gihapon sa kasuguan. Subot pasabot, nagpadayon ang kasuguan, og kay nagpadayon man ang kasuguan, ang ikaapat nga sugo, nagapadayon gihapon ang pagbalaan sa kapito nga adlaw, nga mao ang adlawng igpapahulay. Ha? So, very clear. Sayon kaayo nga sabton ug ato gyud nga maklaro mga kaigsuonan nga diha sa bag-ong tugon walay pag-usab mahitungod sa pagbantay sa adlaw igpapahulay. Walay pag-usab, walay pagwala sa kasuguan o nahilakip ni ini ang pagbantay sa adlawng igpapahulay. Okay. Pasalamatan usab nato mga kaigsuonan ang atong mga igsuon nga naga-assist kanato no nga kining ma-hook up ang atong programa sa XFM, dili lang sa XFM, kauban usab sa Facebook Live na to sa PSUC page mga igsuon sa Facebook. Walay lain no ang atong sa media department si Brother Omar Silaw, no? Daghan kaayong salamat. Now, sa mga nagabapinaw karon sa radio, atong ibalik ang atong text line alang sa inyohang unsa inyo pod nga ipadangat, unsa po inyoha nga ikatampo dinhi sa atong programa makigsunan, no? Pwede ta mag-uban sa atong programa karon pinaagi sa inyohang mga text messages sa atong text line 0905 893
5385, no? Mag-uban ta sa atong programa karon dinhi sa inyong suking station sa XFM. Pinagi usab sa atong paghatag og panahon sa inyong mga text messages. 0905-893-5385. Sa atong texter 9857, may gabi usab kanimo. Padayon ta sa atong programa, no? Padayon ta sa atong programa sa tingog sa reformasyon. Salamat kanimo texter. Okay. Juan. Dito sa Juan mga kaigsuonan. Unsa pod ang gisulti nga ang mga tinun-an, labot pa ang mga Hudyo, no? Kay kung magisgot ang Hudyo mga kaigsuonan, ang mga Hudyo diha usab ni kanhi mga kaigsuonan, mao kini ang katawhan sa Dios nga diin nagsunod sa prinsipyo sa Ginoo. Ang nakaproblema lang kay ang ilahang pagsunod wala pod nila dawata ang atong Ginoong Hesukristo, no? Apan ang pagsunod nga ilang gihimo mga kaigsuonan usa kini ka nahiuyon diha sa mga prinsipyo sa Ginoo. So ang Juan 19 bersikulo 31 nag-ingon, ang mga Hudyo mihangyo kang Pilato nga balion nila ang mga batiis. Ang mga Hudyo mihangyo kang Pilato nga balion nila ang mga batiis sa mga tawo nga gilansang sa cross ug unya kuwaon sila. Gihimo nila kini kay Bernes man kadto apan o adlaw sa pagpangandam. Og dili sila buot nga magpabilin ang lawas didto sa cross adlawng ipapahulay sanglit ang umaabot nga adlaw o ang umaabot nga adlawng igpapahulay balaan man kaayo. So, ang punto dinhi nga atong kuhaan, suhaon mga kaigsuonan. Ang adlawng igpapahulay unsa dayni sa katawhang Hudyo nga diin didto natawo ang atong Ginoong Hesukristo. Balaan kaayo alang kanila. So, dili kini kasupak nga prinsipyo bisan pa sa mga Christians, early Christians, o bisan pa sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. No? Ang pag-ila sa mga Hudyo, ang pag-ila sa mga tinun-an, mga disipulo sa atong Ginoong Hesukristo, sa gihapon balaan nga adlaw ang adlaw nga igpapahulay. Oh. So, si Apostol Pablo nagkanayon sa 1 Corinto 11 bersikulo 1 nga mahimo untang panig-ingnan, no? Sama nga siya gihimo niyang panig-ingnan ang atong Ginoong Hesukristo sa iyang pagkinabuhi. Kay matod pa niya busa panigsama panagsama nga ingon nga kamo kanako. Busa panig-ingon kamo kanako sama nga nanig-ingon ako kang Kristo. Si Apostol Pablo bot niya nga mahimong example ba ang iyang kinabuhi nga mo'y atong sulundan tungod kay ang iyang pagkinabuhi nahisunod usab sa pagkinabuhi ni Ginoong Hesus. So sa atong gisgutan karon mga higala nga adlawng igpapahulay, atong nabatasan ni Ginoong Hesus, nabatasan pod ni Apostol Pablo, og buot ang Dios makigsunan nga mahimo pong atong batasan, ingon nga kita mga sumusunod ni Ginoong Hesukristo. No? So klaro mga kaigsuonan, nga ang katawhan sa Dios sa kapanahunan sa bag-ong tugon, mga sumusunod sa atong Ginoong Hesukristo, nagasunod, nagabantay sa gihapon sa adlawng igpapahulay sa panahon ni Kristo o sa pagkamatay na sa atong Ginoong Hesukristo. Right after sa iyang kamatayon o after sa iyang kamatayon, nagapadayon gihapon mga higala ang pagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Now, bisan pa sa mga na-convert nga mga hintil, wala nila nasunod ang kinibang pagsunod nga gihimo sa mga Hudyo.
Tungod kay sila gikan sa hintil, gikan sa dili Hudyo, dili mga Israelhanon. So kung giwala na ang pagbantay sa adlaw ang gipapahulay, dili na gyud nila ni masundan mga igsoon. Oh, siguro makakonsider ta, granting no, without admitting, makonsider nato nga sila sa ang mga tinun-an ni Ginoong Hesus nakapadayon pa sila tungod kay mumay ilang naandan bisan og naanay pag-usab nga gihimo, pero ang mga hintil mga igsuon nga nakonverter, kung doon na may pag-usab nga nahimo, dili na gyud nila ma-adapt ang pagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Ug dili na gyud nila mahimong kinaiya, batasan, o mahimo nilang pagsunod tungod kay lahi sa mga Israelhanon, lahi sa mga Hudyo nga ilan ang naandan. So dili na gyud sila makaambit ani. Pero ang gisulti sa buhat 13 bersikulo 16 onya ato pong basahon ang 42 ngadto 44, nag-ingon mga kaigsuonan. Mitindog si Pablo og gisaysayan niya sila sa iyang kamot. Gisinyasan, no, gisinyasan niya sila sa iyang kamot o giingnan mga igsuong Israelita og tanang dili Hudyo, mga hentil. Tanang mga dili Hudyo nga nagtuo sa Dios, pamati kamo. So general, mga Hudyo man o katong mga hentil. Sa 42 unsay iyang giingon? Unsay gisulti? Sa pagpanggula na ni Pablo og ni Bernabe sa sinagoga, gidapit sila sa mga tao sa pagbalik sa pagkasunod nga adlawng igpapahulay aron sa isayan pa sila niining mga butanga. Og sa natapos na ang tigom sa sinagoga, gisunod sila o gisunod si Pablo og si Bernabe sa daghang mga Hudyo og mga dili Hudyo nga nakabig ngadto sa tinuhan sa mga Hudyo. Gimaymayan sila sa mga apostoles o gidasig sa pagpabilin diha sa grasya sa Dios. 44. Sa pagkasunod nga adlaw ang igpapahulay, hapit tanang tao sa lungsod miadto sa pagpamati sa pulong sa Dios. Subot pasabot mga kaigsuonan, bisan ang kadtong mga konbertido na, convert, dili gyud sila mga Hudiyo, di gyud mga Israelhanon, unsa ilang na ginahimo matag adlaw igpapahulay. Padayon. Napanunod nila mga kaigsunan ang prinsipyo sa pagkinabuhi sa katawhan sa Dios nga mao ang pagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Nga supposed to be, kung doon na may kausaban, himuon dayon nila mga kaigsuonan ang kining pagsunod na kung unsay bag-ong prinsipyo o unsay kabag-uhan nga gitudlo sa ilang panahon pero walay kabaguhan. Walay pag-usab. Nganuman, bisan ang mga na-converter nga mga hintil, ilaon sang nasundan nga sa matag adlaw nga igpapahulay, pila ni kadlaw nga ipapahulay nga nagisaysay dinhi mga kaigsuonan, naagyod sila sa sinaguga, nagsimba sa balay alampuanan o gitawag og sinaguga. Sa ato karon simbahan, no? Simbahan mga igsuon. So klaro mga higala, mga kaigsunan nga sa bag-ong tugon, dili lang si Ginoong Hesus, dili lang ang mga si Apostol Pablo, dili lang ang mga ubang mga disciples, mga sumusunod ni Ginoong Hesukristo, bisan pa ang mga nakonverter nga mga hintil, padayon ang ilang pagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Dayon, unsa may gisulti mga kaigsuonan ni Kristo sa adlaw ng igpapahulay, human siya nabanhaw. Doon na ba siya gipahayag mahitungod diini nga ayaw na mo pag balaan ni nga mao nga adlaw kay natapos na ni diha sa akong kamatayon didto sa cross. Mao ba ni ang iyang gisulti mga igsuon?
aron nga ato nang bag-uhon ang atong pag-ila sa adlaw nga gibalaan, gipanalanginan sa Dios o gitawag siyang adlaw nga balaan. Unsa may gisulti mahitungod sa Mateo 24, adlaw nga igpapahulay diha sa Mateo 24 bersikulo 20. Matud pa, busa pagampo kamo sa Dios nga dili unta kamo pakalagiwon sa panahon sa tingtugnaw o sa adlaw nga igpapahulay. So dinhi nato masabtan mga igsuon. Ngano nga walay kausaban sa pagkinabuhi sa naandan sa mga sumusunod sa atong Ginoong Hesukristo. Gikan man sa iyahang sa wala pa siya mibiya hangtod nga katong magbag-ong na converter nga wala na ang atong Ginoong Hesus. Nganong walay kausaban tungod kay walay gipahayag si Ginoong Hesus ngadto kanila nga kini mausab, kini dunay pag-usab, kung dili nga ni iyahang gigamit, no? Gilakip sa iyahang gisulti nga panghinaot, nga nahibalo siya mga kaigsuonan nga kini mahitabo sa tuig 70. No? Pila pa ka tuig ang mulabay mga kaigsunan usa manghitabo ning pagsulong sa mga Roman soldier sa Jerusalem nga sila mga lagiw mga igsuon. Nga matud pas na Ginoong Hesus, dili unta ang inyong pagpangalagiw motunong sa panahong tigtugnaw ug sa adlawng igpapahulay. Nga pila pa ka tuig. Kung ang Dios man dili biglaan hinahinay man sulod niya itong mga tuiga, wala na unta gisulti ni Ginoong Hesus nga dili maatol sa adlawng igpapahulay, kay ilan na nang mabiyaan ang pagbantay niini. Kung doon na may gisugo nga kabag-uhan mga igsuon. Pero kay wala man ni siya mahisguti, wala man gyud kini siya gipadayag. O what I mean, wala man gyud kabag-uhan nga gihimo. So gisulti ni Ginoong Hesus nga bisan layo pang katumanan niini nga wala dili unta matunong sa adlaw nga igpapahulay. So usa kini sa mga pahayag sa balaang kasulatan, mga higala ug mga kaigsuonan nga ato untang masabtan. No, ato untang masabtan pinaagi sa atong pagtuki nga ang adlawng igpapahulay sa kapanahunan sa bag-ong tugon walay nahimong kausaban. No? Walay nahimong kausaban diha sa katawhan sa Dios. No? Diha sa katawhan sa Dios mga kaigsuonan. Now, unsay giisgutan ni Apostol Pablo mga igsuon mahitungod ni adtong buot makig-uban sa Dios. Buot mo uban sa Dios. Ha? Labi na gyud sa pagbantay sa adlawng igpapahulay. Hebrehanon 4 bersikulo 4 o bersikulo 9. Apilo na to ang 10:11. Nagingon ang maong bersikulo, kay sa usa ka dapit siya nagsulti mahitungod sa ikapito ka adlaw. Sa ingon niini nga paagi og sa pagkapito og sa ikapito ka adlaw ang Dios mipahulay gikan sa iyang tanang mga buhat. Bersikulo 9. Busa nagpabilin pa di ay ang usa ka kapahulayan nga gitagana alang sa mga tao sa Dios. So unsa ni nga kapahulayan ang gisulti sa bersikulo 9 mga kaigsuonan? Ang gisulti sa bersikulo 4 nga ang ikapito nga adlaw nga gipahulayan sa Dios human siya naghimo sa paglalang. Og nahibaluta unsay panghitabo, unsay iyahang gihimo nini mga adlaw, gipanalanginan, gibalaan, una gipahulayan. Ug sa ikasuguan unsay gisulti, balaanon mo ang adlaw nga ipapahulay, hinumduman mo ang adlaw nga ipapahulay aron sa pagbalaan niini. Bersikulo 9, busa nagapabilin pa di ay ang usa ka
kapahulayan nga gitagana alang sa mga tao sa Dios. Versikulo 10, kay ang may sulod ngadto sa kapahulayan sa Dios muundang man usab sa iyang mga pagbuhat mahingon sa pag-undang sa Dios sa iyang mga pagmuhat. Ha? So simple kaayo nga gihatag nga ilustrasyon ni Apostol Pablo. Kung ang atong Ginoong Hesukristo, ngano masulti na kung Ginoong Hesukristo makigsunan, kay kung atong tun-an manggod, ang naglalang, ang active agent of creation, sumala pa sa Juan, mao manggod ang atong Ginoong Hesukristo. So, I hope nga nasabtan nato na. So, ang atong Dios nga maong naglalang, human sa unom ka adlaw, sa ikapito, may pahulay siya. So, it is clear mga kaigsuonan nga ang katawhan sa Ginoo mausab ni ang ilahang himuon. So kadtong misulod ngadto sa kapahulayan sa Dios, muundang man usab sa iyahang pagpamuhat maingon sa pag-undang sa Dios sa iyahang mga pagpamuhat. Unsa nga adlaw, ikapila nga adlaw siya miundang o atong Ginoo sa ikapito nga adlaw. So ang kita pod kung buta mo sunod sa Ginoo, musunod ni Ginoong Hesukristo, musunod sa mga nagsunod sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang kapanahunan, undang po deta sa atong mga buhat, mga kaigsunan, atol sa adlaw nga igpapahulay. So, doon na yun tayo rest. Rest day man na, unsa man nga tawag na to, ang importante nga ang adlaw nga igpapahulay atong pahulayan, babalaan, undang tas ato mga gimbuhaton. Kaya mao kini gisulti sa balaang kasulatan. Bersikulo 11 nag-ingon, busa kinahanglan panglimbasugan ta ang pagsulod sa maong kapahulayan aron walay usa kanato nga mamatay tungod samang pagka masupilon. Tanawa mga kaigsuonan, no? Although sa kapanahonan ni Ginoong Hesus, wala na na-aplikar, wala na na-apply mga igsuon. Bisan sa atong panahon karon nga kung lapason nimong adlaw papahulay, diha dayon batuon ang usa ka tawo nga maglapas niini. Wala na, dili na ing-ana nga paagi ang Dios sa atong kapanahonan karon. Pero hinumdum ta atong hinumduman nga ang tanan nato nga paglapas, ha? Unsay bayad, kabayaran ani mga kaigsunan kung di nato ni siya hinulsulan, di nato ni siya reformahon, di nato bag-uhon, mohatod ngadto sa kamatayon. No? Kaya ang bayad sa sala mahuman ang kamatayon mga kaigsunan. No? Klaro man na sa balaang kasulatan. So dili unta ato unta nga panlibasugan ang pagsulod sa maong kapahulayan aron walay usa kanato nga mamatay tungod sa samang pagka masupilon. Tungod kay daghang masupilon sa kapanahunan sa mga Israelhanon sa pagbantay sa adlaw ng ipapahulay nga nangamatay mga kaigsunan. Kay maumputo ang ilahang paagi kaniadto, mamatay maumputo ang gihatag sa Ginoo nga ilahang pagahimuon. Ang importante sa atong panahon karon, atong masabtan, higala o igsuon, nga kining adlawng igpapahulay, walay sugo, mando gikan sa Dios nga kini siya paga-usbon, pagawalaon, o pagailisan. No? Mao ni ang atong dapat masabtan mga higala. Unsa man nga pundok atong napasakupan karon, try to search the scriptures. Sulayan na to pa sa pagsusi, sa pagtuon. Kaya nga adlaw ipapahulay makigsunan kung dugangan nato ni pagtuon. Usan ni sa ilhanan sa Dios sa iyang katawhan. No? Usan ni nga ilhanan. Basahon ra gud nato mga igsuon. Ilhanan or timaan. No? Ilhanan or timaan sa iyang katawhan. Ang Exodus 31 versikulo 17 nag-ingon,
Kini maoy usa ka timaan sa tiliwala nako ug sa mga anak sa Israel sa walay katapusan. Kay sa unom ka adlaw gibuhat sa ni Jehova ang langit ug yuta, ug sa ikapito ka adlaw mipahulay siya. Oh. So ilhanan, timaan. Ezekiel 20 bersikulo 12 ug 20. Labot pa gihatag ko kanila ang akong adlaw ng ipapahulay aron mahimong usa ka timaan sa taliwala kanako ug kanila aron sila makaila nga ako mao si Jehova nga nagabalaan kanila. 20. Og balaana ang akong mga adlaw ng ipapahulay ug sila mahimong usa ka timaan taliwala kanako ug kaninyo aron kamo makaila nga ako mao si Jehova nga inyong Dios. So importante higala og igsuon nga ato ning masabtan. I know nga dili igo kining atong pagtuon dinhi sa kahanginan sa inyong pagpaminaw busa I hope nga ato pa ni matun-an og dugang. Apan kung buot gyud mo nga makig dugang og pagtuon, willing kay ta makaigsunan, just text sa atong text line 0905-893-5385 sa tanang nagapaminaw karon dinhi sa Davao City. Pinaagi sa XFM Station Davao, Tagum, sa mga kasilingan ng mga dapit, dinhi usab sa may Mati, o dinhi usab sa may Malaybalay, di province o Bukidnon. Doon na tayo mga kaubanan, mga kaigsuunan, nga andam, mugahin og panahon alang sa dugang nga pagtuon, kung atong gusto nga masusi pa og dugang, ang kabahin sa kaimportante, kamahinungdanon, sa pagbalaan sa adlaw ng ipapahulay bisan pa sa atong kapanahonan karon higala mas labi na mga igsuon. So ang inyong igsuon Brother Ramirez Calira, wala man usab tay oras pa nga ipadayon ang atong pagtuon mga kaigsuonan sa ngalan sa Seventh-day Adventist Reform Movement nga nakabase ang atong union mga kaigsuonan temporarily dinhi sa may Digo City. O ang atong Southern Mindanao Conference o Southern Mindanao Field dinhi sa may Digos, sa atong Northern Mindanao Field diha sa may Butuan City o sa pipila o asa man nga lugar ikaw nahimutang karon nga naa ang atong mga igsoon. Ang atong programa alas 6 ngadto sa alas 7 matag Lunes hangtod sa Huwebes og sa may Biyernes hangtod sa Domingo alas 7 ngadto sa alas 8. So tibuok semana mga kaigsuonan mag-uban ta dinhi sa tingog sa reformasyon kauban ang atong mga speakers usab mga makig-uban kaninyo dinhi sa atong tulumanon. Sa ngalan sa atong sponsor sa Yes to Health, labi na kang Doc Remelito Oy, daghan kaayong salamat. Kang Sir Edwin Garing sa atong station manager, general manager. O sa atong mga technicians karon on duty, daghan kaayong salamat sa inyong pakig-uban kanato. O sa ato pong mga viewers sa Facebook karong kagabihon. Kang Brother Jeronimo Escalera diha sa may Australia, Melbourne. Daghan kaayong salamat. Kang Edna Corminal o sa uban nga atong naisgutan kaganiya. Ang Diyos magkapanalangin kanatong tanan mga higala hangtod sa sunod natong panaguban samang takna, samang station alas 6 ngadto sa alas 7 ang Dios nagapanalangin og magapanalangin pa alang sa matag-usa kanato. God bless kanatong tanan o good evening.